wala mo kabantay. Nga, gikan karon pagsimba na to, wow, grabe mong kadasi. Ah, marakag dutas puno sa Ginoon. Paggawasin mo, pag ulitin mo sung balay, pwede ka pagulis balay. Yaw-yaw ka may itong kasala na po ka. Mauni ang battlefield sa Kristohanon, ang atong mind. Tanaw ningon si Paul, paminaw, ningon si Paul sa 2 Corinthians 11 verse 3. Yun siya, but I am afraid that as the serpent deceived Eve by his craftiness, yun siya, your minds will be led astray from the simplicity and purity of devotion to Christ. Bisaya, apan hadlok ako nga basin kun malimbungan kamu sama kang Eva nga gilimbungan sa bitin ug mawala ang inyong matinud-anon nga tinguha og pagsulod kang Kristo. Your minds will be led astray. Unsa ang maled astray? Ang atong una-una. Mao dapat bantayan ni atong una-una. Pag-ingon sa Proverbs 4 nga, guard your heart. Kanang heart, dili na literal nga kini physical, kundi mind, sabot niya. Nasa mindset sa nagsulat sa Proverbs si Solomon, nga ang guard diha, ang hulagway sa guard, para makasabota. Sa ilang times, so na di ba, walled ang syudad. Naay mga guard diha sa ibabaw. O kanang mga guard diha sa ibabaw, dili na pwede nga matulog o magduka. Kay basin ug di kaaway mo atake, masudlan sila. Natulog ra sa. Ug na naman nanas ning tungod, patay na sila. But pasabot mo na nga hulagway diha. Nga dili ta magkumpiyansa nga wa tay basa-basa Biblia, wa tay ampo-ampo, open kay ka, wa kay shield, headshot ka. Satan. Firing darts. Satan. Mo nang kini atong mind di ay atong gwardyahan gikan sa impluensya o deception ni Satan. Kay mismo si Paul niingon nga nahadlo ko nga basin malimbungan kamo. Pwede ta malimbungan ni Satan, dili ta niya makawat, dili ta niya makuha kay anak na mata sa Dios, pwede ta malimbungan. Nagtuo ta nga tama pa tong direction, dili na dai. Nawala na itong priority to love God above all. Seek first the kingdom of God. Pero atong gisik karon ang pinaka kaaway sa Dios, karibal sa Dios atong kasing-kasing, sa itong una-una, money. You cannot love God and money. Money is a seek first the kingdom of God, not material things. Mo nang say sobra kay ta ka busy unsay hinungdan? Ngano busy kay ka? Ngano busy kay maayos trabaho? Ngano na ning kabtog maayo? Ngano man? Sa hinungdan? Kwarta. Kung wala kwarta, man ning kamot kay kag maayo? Mo reklamo kita gamay sweldo no. Makulangan pa to sweldo. No, tuos kwarta. Of course man trabaho ta. Pero kung masobraan na wala tay panahon sa Ginoo. Dili na maayo. Posible nga na nawala na tas ng priority. Na-influence tas kalibutan. If our mind ma-influence sa pattern sa kalibutan, ang resulta, we act disobediently to God's will. Budisobey kitas kabubuton sa Ginoo pag ma-influence na itong una-una sa kalibutan. O maapiktuhan ang atong prayer life. We cannot pray properly if our minds are unstable due to worldly pursuits. Kung unstable ang atong mind tungod kay grabe ang atong pagtinguha sa kalibutan ng butang, dili ta makaampo og maayo. Tama. Posible pa ang atong pag-ampo, selfish kayo. Kini atong nauna battleground ni Satan. Diha ta maggubat ni Satan. Di ma to, gisipa balit ang Satanas.
kaysa may nakasulid na nagisumbang ni Satan. Wala na. Oh, pero kabalo mo asag i-atake ni Satan? Mine. Naunsao man ato para magbato, makabato ang tagligon nga una-una. Ningon ng Romans 12:2. Ayaw kamo pagsunod sa mga gawi sa mga tao nining kalibutan. Do not be conformed to the pattern of this world. Sa English. But be transformed by the renewing of your mind. Tuguti hinuon ninyo ang Diyos nga mubag-o sa inyong huna-huna ang resulta. Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Diyos kung unsa ang maayo, hingpit o makapahimot kaniya. Now, kung ato ding huna-huna mapuno sa pulong sa Ginoo, ang iyang kabubuton ang atong masunod. Colossians 3:2. Isentro ninyo ang inyong mga nahuna sa mga butang nga langit nun, dili sa mga butang nga kalibutan nun. So, mao ni usa sa paagi, mga igsoon, nga magkabato, aron magkabato, tagligon nga una-una. Ang sa ibuhato na to, isentro ninyo ang inyong ang huna-huna sa mga butang nga langit nun. Dili sa mga butang nga kalibutan nun, di ba? Contrast. Set your mind on things above, not on earthly things. Not. Colossians 3:16. Papuy-a ang pulong ni Kristo diha kaninyo sa kadato gayud. Sa English, let the word of Christ richly dwell within you. Asa may within you? Sa atong una-una gihapon. Dapat ang atong una-una mapuno sa pulong sa Dios.